Sa mga nangutana, sunod si Manana kasugdan ang distribution sa Social Amelioration Program o SAP sa Mandaue City. Karong adlaw Labor Day gipadayon sa taga City Treasurer's Office personnel ang distribution sa unconditional cash transfer kun UCT sa ubang mga barangay. Ang mga personnel sa City Treasurer's Office naka full PPE o personal protective equipment aron masiguro usab ang ilang kaluwasan samtang nagapod-apod sa maong cash assistance. Giuna sa ang UCT beneficiary sa paghatag sa ilang 6,000 pesos. Matod ni City Attorney o City Treasurer Regal Oliva, sunod si Mana. Musugod na usab sila pag-apod-apod alang sa mga SAP beneficiaries. Apan kabturang mga barangay kansang payroll na dawat na nila gikan sa taga DSWD ang sugdan na gibutyag ni Oliva. Nagpaabot sila pagpaabot sa payroll sa ubang mga beneficiaryo.